Higala, kumusta? Mahing gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is a Whole. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Whole. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Hamong dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Ginoong Dios, nagpasalamat kami kanimo nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa sa kahanginan nagapaday yun pa sa pagsabuag sa kahanginan sa binhi sa kaluwasan. Itugot mo unta o Dios nga kini nga programa imong panalanginan ug kini nga estasyon nga mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Magapanalangin ka sa tanang mga nagapaminaw. Tanduga ang ilang mga hunahuna ug kasing-kasing nga pinagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo.
Ginoong Dios, daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo kining tanan among tuuhan ug lauman nga amo nga madawan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa mag-usap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, sir, maayong udto. Amo nga panghinaot nga kini nga programa magapadayon kini kay aron sad nga ang mga tao padayon nga hinay-hinay sila nga makakita sa kahayag sa kamatuoran ug unya pinaagi niini nga programa adunay daghan nga mga luwas pinaagi sa ilang pagpaminaw sa pulong sa atong makagagahom. Okay, salamat kayo ni ana nga mga pangandoy ug ana nga mensahia, no? Apan kami diri sa kahanginan dili mi makasiguro nga magpabilin ining programa hangtod sa hangtod kay unang-una ang pagsulti sa pulong sa kamatuoran aduna man ni time o period. Pag-abot sa panahon nga musira na gani ang adlaw sa kaluwasan, ni anang panahon na dili na mo makadungog ug makabati pa nga dunay magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Nganuman tapos na ang panahon nga gihatag alang sa kaluwasan, sama sa panahon ning Noe. Sa diha nga natapos na ang panahonan nga gisangyaw ning Noe nga mga lagad sila Ginoo magbuhat og arka, wa man gyud sila pag-abot sa tukma nga panahon, wa na nagsulti ana si Noe. Wa na siya nagwali og unsa pa diha kay humana ang panahon. Sa samang pagkaagi, dili mi kasiguro nga kini nga programa magpadayon ni hangtod sa hangtod kay unang-una basig moabot na pod ang panahon kay ang Dios ramay na sayod niya na moabot na sad ang panahon nga musira na ang adlaw sa kaluwasan. Ug unya ikaduha, dili mi kasiguro nga kini nga programa magpadayon gyud pero nias among kasing-kasing mindras may panahon, mindras may higayon pa nga dili pagyud panahon nga musira ang kaluwasan, naas among kasing-kasing nga magpadayon ni nga programa dinhis kahanginan aron usab nga aduna pay daghan nga mga taong makadungog makabati sa pulong sa Dios. Kaso nga lang ang problema namo mao ang pinansyal. Kay ngano man dili man ta dili man ni nato kaugalingon nga radio station. Unya ang atong paggamit ni ini nga programa naga-consume man kini og kuryente uban pang kuan diri sa kanang aircon uban pang mga gamit non di gibitabo nga matangkyo ning ato diri nga oras, no? Unya labi na dili magod sayon sad labi nag maghisgot sa aircon daan nadako nagbayro nun sa kuryente uban pa nga mga kuan. Unya mo nang di mi kasiguro pa nga magpadayon gyud ni tungod ni anang duha ka mga rason. Unya og magpadayon man ni itugot sa Ginoo, taga ilami og kahigayonan nga i-appeal nyo mis mga pag-ampo nga kini nga programa magpadayon niya. Salamat sa mga participation sa mga kaigsunan. Dili man tuod ang uban mga adunahan, dili mga kwartahan, pero diha sa ilang kasing-kasing dato sila sa ilang pagbati nga mutabang sa buhat sa Ginoo. So salamat ni anang tanan. Salamat kayo sa atong tanang mga kaigsunan, lalo na din gyud sa linaw, no? Mga kanunay nagsunod sa atong programa. Salamat sa inyong gugma
alang sa buluhaton sa Ginoo. Unya kumusta mong tanan diha ni nanay ni tatay Estaniano lumapak unya ni igsuon kwaling kalusor. Ang Dios nasayod man gyud niya ng tanan. Unya sa adlaw sa katapusan kay nag-ingon man Ginoo nga mobalik siya arang paghatag og balos ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Ang gisulting ang pagtuo nga walay buhat patay. So salamat nga ang inyong pagtuo inyong gipakita pinaagi sa inyong pagbuhat. Salamat niya ng tanan. Well, last text nga akong masahon. Sir, pangutana ni. So dili lang usa tanan ni magkuano ka na may pangutana na nga ato nga gipasaligan nga atong tubagon. Last text sa Kuya John, maayong gabi. Makabisita baka diri sa amo kuya sa first Sabbath sa October ana surig yun in taong kayo doon na ko'y na schedule pila na kabuwan na murag upat na mantingali kabulan o nga na-schedule na ang first Sabbath of October naanay naka-church nga naka-schedule ni ana so surig yun kayo ang tambungon gani pod naghangyo sa to pero ni balibad lang gid ko tungod lagi kay naanay na ka-schedule nato nga daan na maybe next time okay na. So di lang gyud na ingon nga dili lang ta masubo tungod kay usahay ang panahon dili muduyog sa ato nga plano, no? Okay, salamat kayo. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message iyang cellphone, mas may siguro Brother Libby nga imo po dihang malili ang atong monitor aron imong atong mahibaluan kung diining dapitang atong mga pinalangga nga mga viewers nagagikan nga mga nasura sa kalibutan. Brother Libby. Okay, mayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Atong mga pinalangga nga mga viewers no sa nagkalanlain nga dapit sa kalibutan karon dinhi man sa Pilipinas og sabang mga nasod kamong tanan mga higala kinasingkasing namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makapadangat higalag mga mensahe diri sa among mga number ni Brother John nga amo kanunay gipahibalo nga na ninyo no. Makapadangat mo mga mensahe greetings baka or uban pang mga importanteng mga messages aron ato na mabasa o mapadangat na ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi inyong mga friend. Aniya kung naasan mo mga pangutana mahimusad nga ipadangat niyo higala sa tulumanon, pwede sa atong comment section sa Facebook mga higala mabasa nato ang inyong mga comments niya, inyong mga dugang tubag baka noon o uban pa mga higala. So panagat ta dinhi sa ato nga comment section sa Facebook. Anya pwede higala nga musulay mo og tan-aw no sa ato nga musulay mo og tan-aw sa ato nga programa i-search lang ang DYCM Bugo Adventist. Baro na i-search niyo anya palihog lang pod atong i-share mga higala ang ato nga programa nga ato sa mga friend para nga daghan ang makapamati, daghan ang ma-bless mga higala pinaagi sa ilang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay, di ta maglangay ato ning basahon o ano ang niya sa screen atong mga minahal nga mga kagilaan nga nagpadala og mga mensahe niya si Jimari Kalapuan. May gabi ni mo day Jimari diha sa Saudi Arabia. Nag-send po siya tulo ka mga heart, tulo ka makamot nga nag-pray. So thank you sa pag-pray nimo sa ato nga programa. Niya sad si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia po di gihapon nanukad. Happy midweek sa mga kaigsuonan nga makanunayong naminaw og nag-view karon og maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Livy. God bless og maayong gabi sa tanan. So maayong gabi nimo diha Brother Ronilo og sa imong pamilya diri sa Bugo. Okay niya sad si Erlinda Neri Istaura. Happy midweek to all. God bless us. Okay, ato po ning basahon ni apod si Jerelson Dumandan. Good evening
everyone and happy midweek. So good evening also Geraldson. Niyasad si Brother Jix Sumalinog sa Dumaguete. Good evening mga brad. Happy midweek. So happy midweek also Brother Jix. Niyapod si Brother Rufino Moreno sa Look, San Remigio. Nag-send siya duha ka mga heart o kamot ka nag-pray. So thank you kayo Brother Rufino. O niyapod sila si Brother Remilito Sigarino or Brother Remy Sigarino. Pre, may gabi ini mo diha pre, bansi mo pamilya pre, ug tanan nga naminaw ron diha sa Tambungon. O niya ang iyang mensahe, happy midweek sa tanan. Niapod si Dongbab Rituya sa Manga, Tuburan. Happy midweek ninyo dong. Happy watching from Antipolo. Ano po sa Antipolo, Tuburan. To God be the glory. So, good evening, Dongbab. O Sige, ba sa Dong. imong family? Ayo dadang gaduda mo ko ani niya nga murag nag-groundwork di sa Antipolo siguro. O, ano na po sa Niya ang Pesos Antipolo? Mangga. Anya karon Or- Antipolo pila na niya ka view sa atong program Antipolo siya. So Base ito siyang anak. panaghapra ning ako to as yung anak o kaya nag-groundwork no. Kay kuan mo guni naa masanis yang kasing-gasing ang gugma sa pagbuhat. So more power to you dong. Okay niya sad si Elizabeth Marikit Idar. Mayong gabi ninyo Brother John o Brother Levi. Naminaw nasadmi sa inyong programa. Ang Dios magapanalangin kaninyo. Mads Ninang, salamat sa inyong pagbiuha sa atong programa. Kumusta mong tanan diha sa Nazareth? Kamu gyud tanan diha, ha? Kumusta mong tanan? Waywa nako, kumusta? Thank you gud kayo sa inyo diha nga pagpaminaw sa ato nga programa unya. Kumusta ni Mother Tilde, ha? Tong inunta taas na intaon og pangidaron pod pero nagkabata ang iyang pagbati sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo niya. Kumusta diha ni Dodong Samson? Anya nag-send siya og kamot nga nagpray og tulo ka mga heart. So thank you Yes, kayo thank you. Sir Elizabeth. Niya po si Brother Limuel Sanchez. Good Matagod. evening diha kuya. Naminaw na pod mi diri sa Sitio Parilia, San Vicente, Matagob, Leyte. So mayong gabi inon niyo diha sa Matagob, Leyte. Niya sad si Brother Navigator Flores. Good evening mga brad. Watching from Rio Tuba, Palawan. Thank you Lord. Nakarating kami sa Maluwalhati. Okay, maraming salamat. Andiyan na naman ang biyahe niyo sa barko. So, brother, thank you so much sa pagbiyo sa ating programa. Naway pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo dyan dahil mayroong dumarating na bagyo. Okay niya po si Brother R.G. Moore Vargas Punay Ibanez. Good evening mga kapaglaom. Ilabi na si kapaglaom Kuya John o Kuya Libby o sa mga kapaglaom nga naminaw sa atong programa sa Jesus is our hope. God bless you. God bless you o kanatong tanan. Niya nag-send po siya mga heart. Aniya po si Meliod Silasol. Maayong gabi kapaglaom and happy midweek. Okay, niasad si Geraldson Dumandan. I'm happy watching your live. Nag-send siya heart. Salamat kayo Geraldson no? Sa imong kanunay nga pagsunod sa ato nga tulumanon. Okay, niasad si Brother Bob Aritoya, Dong Bob, ingon siya rin nga muadto miron og simbahan dong do nami payag dire sa Antipolo. Nagpadol doon din ang Antipolo siguro sa ilang simbahan. Kinira bagyod ni ang musulting doon na may payag. Gamay-gamay rin nag-Jutice Mansion. Concrete na ang payag nila. Payag na niya tiles. Sige dong, salamat dong. God bless. Thank you sa inyong pagbahin sa inyong panahon. Wadtog simbahan niya ari sa atong program. God bless inyo ha. Okay niya sa si Sister Elpidia Curo. O niya iyang mensahe, maayong gabi ninyo Brad and happy midweek
from Matag-og, Leyte. Okay. Niya say mensahe nga ning pasok. Maayong gabi ninyo diha, Brad Libby. Kami bang mga Katoliko, Brad? Simba ko lang. Og naay mamatay pangadjian man niya ampuan man sa mga buhi nga malangit ang kalag sa namatay. Unsa man tinuod baka ni Brad? Okay, Salamat, pagpapala mo na, Brother Tutron. Lib, ato lang na siguro Tagaan nga, tanig tagaan po panahon, panahon na Brother John. unsa ka ugma o ikaw. adi mas ikaw may sa magka. Pwede sa ba? ugma o kaya diha miskuan ana ba Sunday morning ugma ma na o siguro. Sunday Ugma siguro ato ning aron makabantay po siya. sige ugma na lang na igsoon ang imong kuano kay pangutan naman na naaredre sa keypad nga cellphone ni Brother Libby o niya Silingan ni na Brother John. inyo nang silingan. Brother Tutron Ilanan. Okay, Brother Ilanan, no, salamat ka. Very nice ang imong kuan, imong gi-text diri imong pangutana. So ugma at tangi uban sa naman natong manaminaw kay ato na nga tagaan ug pagtagad. Please i-repeat ra gud Brother Libby. Ipalihog kog balik tugbasa. Muna yung pangutana, Brad John. Mayong gabi ninyo diha, Brad Libby. Kami bang mga Katoliko, Brad? Simba ko lang. Nimba ko man siya. Dili, mo man na si kuan, mo gid na si di nato na ikatingala sa mga Roman Catholic. Simba ko lang. Og naay mamatay. Naa magyud. Marag sumpa ni. Naa magyud mamatay kay bisag sa Pangadjian man. Niya ampuan man. Pangadji og ampo maoro na kay sa mga buhi. pangadji Spanish man na kinatsila na ang ampo mo na siya English prayer. Nga malangit ang kalag sa namatay. Unsa man tinuod baka ni Brad. Kana atangin na Brother Ilanan ha ugma sa gabi ato ng tagaan og pagtagad. Okay, niapod si Shujan Histabalye. His sister, kuan ni siya? Si Ma'am Judiana Ma'am Balye, Judiana Balye. Hista Valley asawa kay ni naminyo Sir naman kuan Paul. Sir Paul. Niya nag-send siya og tao nga nagkatawa. Nag-pray niya apoy kanang nag-send po siya heart. Nang nagkatawa nalipay ang Minaos programa kanang nagkamot nga nagampo iyang giampo ni nga programa o unsa pa na diha mga utikons utikons ba na ang pronunciation na basta nga naalay mga mensahe nga gipaila may tungod-an ng bahina. Okay, ni asad among akong pagumangkod Brad Jones Mabuli nga always sing naminaw. Niya si Inday Chari de la Cruz Nugas, maayong gabi ninyo duha angkol. Always jud ming naminaw diri sa inyong programa. Nag-send siya duha ka mga heart o sa kamot ka nag-pray. May gabi sad ni Bradodo diha Day Chari uban sa imong mga kabataan. Yung mga bata ron ba John ga receive na og Bible study na nagsimbahan na. Amen. Yung mga bata. Salamat kay Day Chari. Kumusta diha ni Brother Dodo ug nimo Sister Chari? I'm proud nga usa mo sa mga tigpaminaw sa ato nga programa. Okay niya sad si Sister Lynn of Keria. Maayong gabi ninyo Kuya John o Kuya Levi. Nag-send po siya heart o kamot ka nag-pray. Okay, ato ni dilikyatan o na paglili ang pikas nga screen. Ato ning tan-awon kining makaigalaan nato nga nag-like sa atong programa. Niyang uban nag-send og heart. Nagpasabot nga gilab nilang atong tulumanon. Alita unas mga nag-like. Niya si Sister Jenny Rama Fermin. Niapod si Brother Gerardo Lobetania sa Australia. So, may gabi niyo Brother Luloy uban siyong tibok family. May gabi ini mo dali uban kang Mami Banji, Ma'am Jenny sa usan niyo kamata ug tanan nga naminaw diha sa nasod sa Australia ni ining atong programa. Amo mong gipasalamatan. Unya salamat sa tanan unya kamo among ginauban sa amo nga mga pag-ampo kay kinigong sitwasyon na god wala man sa gid pud may lain ikagasa ngadto sa uban ang pag-ampo raman kay mao man ni aras amo mo nay among mahatag pod. So maayong gabi ninyong tanan diha. Okay, niasad si Brother Ronilo Itang, Rufino Moreno, Jerry Nailon, Ginalyn Lumuntad, Erlinda Neri Istaura, Melvin Pipito, Carlos Miris Lumapak, Meliod Silasol og Elmudam Flores.
Haritas mga naglab sa ato nga program niya si Navigator Flores, Chari de la Cruz Nugas, Jaina Clavis, Lane of Keria, Rizal de Real, Sabiluna, Milmar Iscalicas, Abner Dualio, Burns Katakis, may live, Nailiv, Tiniam, si Sterbilini, mainit, tuwani sa Germany. So may gabi ni mo daday. Kanya niya po si Basilio Tero Notarian Jr., niya po si Ma'am Roda Likigan. Ay ma'am, ay gabi ma'am. Salamat sa pagbiyo ma'am. Abi mo na ako. Guwa na kay panahon sa ngalain. Okay, kung na magundiri ko andi sa City Extension. Doktora naman siya na siya kuno sa siya may kuan na college director ron din na sa Tambungon, sa City Extension. Salamat sa imong time ma'am. Niya po si Sister Sara Katampatan, Jennifer Ortiga Familara, Emelda Osabel Boratso, Nurlan Pagal, nanyanyasad si Brother Nelson Bersero, Eljon Tonyakaw Nidia, o Oliver Kingijen. Aniarita sa ako po nga cellphone nga niya mga nag-love o nag-heart, mga nag-like, niya si Reggie Fel Ibanez, niya po si Eljon Tonyakaw Nidia, niya sa mensahe si Ma'am Millen Sigarino, maayong gabi sa tanan, ang Dios magapanalangin. Okay. Salamat Mons. Niya po si Elvidja Coro, nag-like siya, si Jaina Clavis nag-send og heart, Nikki Sumalinog, heart pod, o niya Mercedita Sumalinog, nag-like siya, niya si Chari de la Cruz Nugas, nag-like pod siya sa ato nga program. So thank you kayo. Niya ato ning balikan paglantaw mga higala ang pikas nga screen, di apoy bag-o nga mensahe niya si Sister Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi ninyo anha Kuya Libby og sa akong bayaw nga buutan Kuya John og sa tanang naminaw. Salamat sa pagbasa and God bless. Nanapod na hani ng imong trabaho. Mutugan magyugas tinuod. Ay lagsaba diha kay batian ta suwakwak. Imo mo sang itugas kanginan nga buutan ta. Batian tagwakwak ana buyagan niya noon ta. Thank you ni, thank you. God bless. Okay, kanira man daw na buutan kaning matog. Lain na po ng tinuod imong gisulti Brother Libby. Di gini maglihok. Pareha gyud di mo kinaiya ni hani. Mutugan gyud tinuod. Salamat pud ni ana. Okay, ato sa ning undangan kadiyot na pero ay mo kabala kahigala. Send gyapog mga importanteng mga messages kay basahon ko na sa panahon nga ako na mapuli og tubago niya tungtong taon. Akong ihatag ang panahon ni Brother John. Daghang salamat Brother Libby adto ta sa pangutana ni kinini ang Brother Matmat, no? Brother Matmat Kasili. Brother Matmat Kasili, salamat sa imong gi-text dire. Okay, ang imong giingon dire, sir. Klaro naman nga anhi sa yuta ang mga Jehovah's Witness ug ang Iglesia sa Dios. Unya kadtong tuwa sa purgatorio, tuas impierno, tuas langit, way Iglesia sa Dios ug Jehovah's Witness ni ato. Salamat. Okay, daghang salamat Brother Matmat Kasili, no? Ato ning tagaan og pagtagad kining pangutanaha. So ang imong gihisgutan dire klaro naman gyud nga ang mga Jehovah's Witness, ang Iglesia sa Dios anhiras yuta. Naon sa may relihiyon adtong tuas purgatorio og ang tuas sa langit. No, mao nay imuhang pangutana, mao ni tagaan nato og pagtagad karon. Well, ang tagaan nato una og atensyon kini bang doktrina o pagtulunan nga anhira sila sa langit. Sa tinuod lang nga pagkasulti, no? Ma-iglesia sa Dios o ma-Jehovah's Witnesses, Jehovah's Witness, walay usan nila nga makatindog, makabarog o makapamatuod
nga kanang ilang doktrina og pagtulunan tinuod na kung Biblia mo'y ato nga basihan. Balik ko na ko akong ipaklaro. Kung Biblia ang atong basihan dinhi sa Jehovah's Witness o sa Iglesia sa Dios, wala gyud ni ana nilay makapamatuod o makapabarog nga kana insakto og tinuod. Gawas kung dunay panahon nga pamation na sila nga modiscuss ni anang pagtuuha, kana bang sa laing pagkasulti pugnit-pugnit, piknit-piknit, o sa laing pagkasulti kusnit-kusnit, kusnot-kusnot, nga mubasa dito pila ka pulong, mudagan dito pila ka pulong, mudagan rig pila ka pulong, o unya mura ba kanang gitawag og human doctrine. So kay human doctrine kana siya gitawag nag-unbiblical, dili na mabasa sa Biblia. Sa klaro lang. Pero kung mangita ka og sincero sa ilang pagtuo nga ilang gipakita, there is Jehovah's Witness. Nga naman, naaginay ilang mission day ang ilahang gigahin para isangyaw nila ngadto sa mga kabalayan. Mauna nga usahay ang imong kasing-kasing malumsan sa kaluoy nga magtan-aw sa ilaha nga ang ilang ginaminsahi, ang ilang ginawali ngadto sa mga tao dili ang minsahi o giwali dinhi sa Biblia, kundi ang ilang ginaminsahi o ginawali kanang mga pagtulunan gikan sa watchtower, gikan sa ilahang mga pangulo. Pila ka bises Brother Matmat, pila ka bisis nagsulti ko. Kung dunay makareport dito sa watchtower, unya mahitabo nga ang taga watchtower may ipadala nga representative, unya gikinahanglan niya nga iyang ipamatod face to face, ako nang hulaton. Ngano nga nasunod dis akong huna-huna? Tungod kay luoy kayo ang mga membro nga nagsigig dala ni anang doktrina o pagtulunan nga wa idoktrina o itudlo sa Biblia. Ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong. Kung ang gibasihan gud unta ang kasulatan pa, natudluan og nabadlong na sila. Tandaan nato na. Pero kay wa man gud na nila ipamatuod ang gipamatuod sa Biblia, kay ang ilang gipamatuod pagtulunan gikan sa watchtower, unya dili man gyud na mahitabo nga musipyat ko kay kining kapin sa 60 ka doktrina nila niya ilang libro gitingob ang tanan nilang mga doktrina niya sa akua. Naay daghang mga magasin nila, Watchtower, Awake, o unsa pa na din naay mga libro, Mixture of All Things, How Can You Live the Paradise on Earth, unsa pa na nga mga libro diha. Amo na nga sa panahon nga kami nagkaatubang usa kay gayon dinha sa Malbago daan Bantayan nga sa akong hibaw si Jamos, o niya si Hiron ug gato si Cinco, kay nanugon man sa ila ni Brother Jimmy Miralles og ni Brother Jonathan Pianyar nga pagkuha mo pinakalabaw ninyo, pinakamaayos Biblia dad adin kay gihuna lagi nila nga makamao pod sila Biblia. Pero sa dinha nga nagatubangay nami, mura man CEO siguro nila og di ko masayop man gani ko pasaylo ako. Murag CEO nila ni si kanana ang kuan katong si nalimot na nasa akong huna-huna na kauban ning Hiron nga gipuspos niya, gidakdak niya ang ilahang libro nga naman kay ni garantiya man ko nga mas nasuhito daghang kong nahibaluan nila sa ilang mga balasahon o sa ilahang mga libro. Naginganlan pagay kong hambugiro, pero wa Jamos na si Jamos, pero kay wa man lagi gyud makapiog sa kamatuoran nga gipasabot sa kasulatan, niabot ang panahon nga nasuko. Unya only nga nagpakita og katbugnaw katong ilang mga batan-on og si Brother Hiron kay kato si 5
pareha pog si Jamos 40 pog yung inita og buot. Pero di man na madag painit-init. Well, adto ta niining ilahang doktrina nga kining yuta mo ilang sundon. Balikon ko, dili ni sila makapamatuod kung isubay nato sa Biblia. Pero para lang gyud pag save sa tinuod gyud kung mapamatud-an ba ninyo ni pwede ra nagpaabot ra ko dire kinsay mahimong representative sa taga Jehovah's Witness, no? Unya sa panahon nga magkita ta, magkaatubang ta, ang atong ibutang sa atong una og kasing-kasing gugma, kalinaw og pakigdait, dili ng pakigpahit. Well, adto ta kani manggong gihisgutan ni Kristo sa kanang gitawag dinhi gihisgutan ni Kristo Mount of Olives, no? Bulahan ang mga maaghop kay sila makapanunod sa yuta. Maunay ila hagyod nga kanunay nga kuan ilang daghang pag mga bersikulo sa Salmo, sa Ecclesiastes, no? Naay ila hagyod nga kuano ni ana. Pero ang ilang paghuna-huna og pagsabot nga kini manggong yutaa. Pero kung imong basahon sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 13 nagingon, apan bahin siyang saad gani wa pa na diha, gipasalig ra na gisaad na, kita nagapaabot sa usa ka bag-o nga langit ug bag-o nga yuta diin nagpuyo ang pagkamatarong. So kanang gisaad niyang bag-ong langit ug bag-ong yuta, diha ang mga maaghop, diha ang mga matarong mupuyo, dili kay kining yutaa. So adto tao, mo bitaw nakabantay mo, pasaylua lang gyud ko ninyo mga Jehovah's Witness kay nagsunod ra man pud mo anang inyong doktrina, pero kung inyong gikawilihan ang inyong kalag o gusto mong maluwas, bi kuno susihan ninyo, basaha ra gud ninyo nao ang kananaang kuan, kananaang Biblia sumala sa buhat 17:11. Ang mga nangakabig nga mga tao sa unang panahon sa pagwalis mga apostoles, kadtong mga nanangakabig ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Hangtod karon naghuna-huna lang gyud mo nga tinuod pero wa mo'y gibasihan, wa mo magsusis kasulatan og tinuod ba ng mga butanga nga gitudlo sa taga Watchtower. O niya inimuron po brother Matmat nga mo ay nagkuan ni pangutana kini gisgot ra ba kag purgatorio, naghisgot pog langit, impierno. Niya kung atong tan-aw dinhi sa kapitulo 9 bersikulo 19 sa Isaias, ingon niini nagsulti dinhi ang yuta na sunog tungod sa kaligot-got ni Jehova sa mga panon, ug ang katawhan na himong ingon sa sugnod sa kalayo, walay tao nga makagawa sa iyang igsoon. Ato ning klarohon bisan kinsa ninyo dihang mga naminaw, timan-in ninyo nga kung duna sa inyo dihay makig-istorya sa mga nanagsangyaw muduol sa inyong panimalay, makig-istorya ag sinsinan, labi na og ang ilang doktrina mo ibahatsihan, kay balumog unsay ilang palusot o alibay, doon na pa mi Bible study dito sa unahan. Di mi kakuan og oras. Nga naman, aron malikayan ba? Kay dili man na nila mapamatud-an god ilang doktrina. Mulikay gyud na. Gawas lang kung gika-istorya kanila, unya magsigira kag paminaw, magpitok-pitok imong mata, nagtuo na silang giganahan og nakasabot ka, sige gyud na. Unya, diha ka makakitag o mga tao nga dunay pailog sa ilang sangyaw kay bisag duha na katuig sig balik-balik des imo, unya wa kaning balibad kay maminaw ka, balikan ra ka gihapon, wa nay pagkapuol unya ang gisulti dinhi ang yuta na sunog tungod sa kaligot-got ni Jehova. Ang Dios naghisgot magirabang ni Jehova niya sila mga Jehovah's Witness. Pero ambot og nganog gyud ni sila pod nga mga membro nga mga close-minded man. Ni ila nga si Jehova mo ilang Dios, pero kung unsay gisulti ni Jehova di pod mo tuo kay adto tuo gisulti sa taga Watchtower. Nya ang yuta na sunog tungod sa kaligot-got ni Jehova. Sa mga panon
ug ang katawan himong ingon sa sugnod sa kalayo. Tanawa ha, kining mga tawo nga naghandom nga anhi ra gid nining yutaa, wa kay lain nga mahuna-huna sigon sa atong gibasa ron, gitagana ra gid ni sila nga isugnod sa kalayo. Inugsugnod ning mga tawhanaa unya dayon ra bag-ingon nga ay simbolikal na. Unya og ipaasay sa imo di man pud hantod biyaan ka. Dili na mo entertain. Pero ang yuta, sunugon kinis Ginoo tungod sa iyang kaligot-got. Unya kung atong basahon ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 12, mauni ang gisulti. Ang adlaw sa Ginoo moabot samas usa ka kawatan. Gigamit usa kawatan kay ang kawatan gud mangawat nga dili man na magpahibalo. Adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Og unya, mo ni gisgutan di magpahibalo gyud, di nato mibalan. Unya naguni og unya matud pa dinhi ang langit sa mga ginoy mas usa ka kawatan og unya ang langit mawagtang uban sa dakong tinaguok og ang mga kasugdanan sa kalibutan. Remember ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit ug bagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga ani-ani ini. Nakasayod ka nga ang ilang handom sila nay manunod sa mga nindot nga mga balay, mga dagko nga mga building, nga naman kay how can you live the paradise on earth? Munang nagkinabuhi sila para niya ng paraisong yuta. Kung saan gud ninyo pagka ila nga maparaiso ninyo ta nga matud pas Biblia nadunot man sa sala sumala sa gisgutan sa Isayas. Unya manunod lamog dunot. Nag-ingon din hiyo ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw silang kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga ani-ani ini. Ang yuta unsaon sunugon ug ang mga buhat nga ani-ani ini. Asa mo ng mga building nga dagko og mga dagkong balay nga inyong gihandom nga mo inyong sundon, inyong timan-an nga kamunay mo puyo diha, kamunay mo nag-iya. Una nga mamalandong mo. Unya dangingon dinis 11, sanglit kining tanang mga butanga pagatunaon man sa ingon. Tanawa tanang mga butang pagatunaon sa ingon pagkinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiosnon. Ang gikinahanglan duhara magkinabuhi ta diha sa pagkabalaan ug diha sa pagkadiosnon. Pero imposible nga ang imong kinabuhi musangko sa pagkabalaan ug pagkadiosnon kung nagsupa ka sa kabubuton sa Ginoo, nagsupa ka sa kabalauran ni Jehova. Unyang inyo bang doktrina o kasuguan gani ni Jehova dito ranas Israel. Unya lisod naman na nga inyo pang supakon ang Biblia. Unya nagapaabo Gingos 12 nga magapaabot o magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan o pagatunawon ang mga langit o ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Tunawon ra gyud ni sa kalayo kining kalibutana. Pero ang ingon sa 13, apan sumala sa iyang saad kita nagaapaabot sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ang bag-o mo'y sundon dili ning daan. Ngano man sunugon man is Ginoo, tunawon man ni. Busa sa imong gingon brother Matmat nga klaro nang anhi sila dinhi manunod sa yuta ay dili gina maklaro nga usawon na pagpanunod anang gitunaw gisgutan. Karon mahitungod anang gisgutang purgatorio brother Matmat, walay laing nagtudlo niya na kundili ang simbahang Katoliko lamang, no? Ug unya kanang mga doktrinaha na pangwartahan kana usa sa dako gyud kayog income ang simbahan anang doktrina nga gitawag og purgatorio. Ngano man hasta kapila na mamisahi, hasta kapila na makwartahi kanang nangamatay nga giingon nilang tua sa purgatorio. Ang nagtudlo ana ang simbahan raman wa man na itudlo sa Biblia. Wa na itudlo sa Biblia. Atong basahon din hiyo sa doktrina Kristiyana kung unsay gikuan dinhi nga matud pa dinhi, matud pa sa ato nga kuan
kanana ang dinhi sa doktrina Kristiyana de los kanang instruction de los niños en lingua Bisaya. Nag-ingon dinhi nga matud pa niining ato nga gigunitan nga kuan gigunitan nato nga balasahon nila. Nag-ingon dinhi kinini ang matud pa nga unsay purgatorio. Unsay purgatorio. Ang purgatorio mo sa kadapit nga halapitanan sa mga kalag nga wala pagyud sila makabayad sa hingpit sa ilang utang sa Dios. So may utang. Nag-ingon din unsaon nato ang pagtabang sa mga kalag didto sa purgatorio. Pinaagi sa mga paghalad o pagpamisa og mga indulhensya. Indulhensya gani pagpangulikta ba og kwarta mga indulhensya. Mao na nga kamo kung nakabantay mo kapila na ng inyuhang mga kadugo ninyo na pamisahe. Mo naa diha ang income sa simbahan to nakuha. Ngano man ang gitudlo na ang simbahan ra wa magtudlo ang Biblia. Now sa pagbalik sa Ginoo wa maghisgot nga anis yuta ang mga matarong, wa maghisgot dautan mo'y anis yuta. Wa pod maghisgot og purgatorio kundi naghisgot ra gyud og duha. Kung atong basahon dinhi sa Mateo 25:31 hanggang 34 o 41 nagingon og inig-abot na sa anak sa tao uban sa himaya o sa tanang mga manulunda maning gisgutan. O niya kinini ang ato ning kuanan ugma sa gabi ato ning dugangan ang naamantay gi kuano naamantay gi kuan ani gi sa aran nga tubagon ugma no naakapos man ta sa oras. Well diha sa Biblia way naghisgot purgatorio. Mateo 25:31 ngadto 34 karniro ug kandingra ang gihisgutan. Walay purgatorio unya. Sumalas 34 ang mga matarong adtos langit dili pud relihiyon ang gisulti diha adtos langit og unya ang mga dautan adto sa kalayo sa impierno. Mateo 25:41. Karon kamong nanginahanglan og kaluwasan sa unsa nga bahin ang tao maadto og langit. Pamatiin ninyo ang Mateo 7:21 si Kristo nag-ingon, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton sa mahanas langit. Busa simple ra gyud ang pagsabot sa kamatuoran nga ang tao maadto og langit ang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay kining yuta tunawon og sunugon pinaagi sa kalayo. Ug tungod niana tan-awa gihapon pinadayag kapitulo 11 bersikulo 12 nagingon unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog nga nag-ingon kanila saka kamungari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganon. Kining mga taong anhining yuta sunugonon inugsugnod matud bastang gibasa sa Isayas magtan-aw ni sila maghangad ra ni sila sa mga taong isapuang sa panganod paingon sa langit. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw pagpasabot sa natin-awan o nakasabot na ninyo nga mga huna-huna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So niya atong basahon nga mensahe ni ay kuadili medyo niya ato nakita ni si Mark Busalo SDA. Asa mabasa inyong doktrina naabay founder nga naay sakit sa utok kung naaman gani ang membro liwat pod sa founder mura manig lain nagsultiho ni si Mark Busalo. Okay. Nagpaila siya unsa? Mark Busalo. Mark Busalo. Unsa ni iyang relihiyon? Wa man ibutang gina mga SDA. Oh. Tanaw ato ning i-discuss ugma Huwebes sa Bernes sa gabi ato ning i-discuss. Ikuan ra na Brother Libby i-preserve na daan. Naabay founder nga may sakit sa utok. Okay. Unya ang mga membro labaw papod. Kinsa ni si Mark Busalo? Mark Busalo. Okay, Brother Mark. Hinumdumi kung naka-eskwela ka, hinumdumi ang imong na-eskwelahan kung nag-agi bakag GMRC. Unsay GMRC? Good manners and right conduct. Pagtuon og unsay insakto nga pamatasan.
kay kini nga programa based on the Bible ang gipasabot ani. Mukalit ka lag interrupt dire nga murag hubog ka, murag sabog ka, Murag mo man gitudlo po Brother Ha? John sa ilang pangulo to simbahan. bitaw, mao gani lagi nga Mani tinudlo. makita nimo ang reaksyon. Oh. Kini nga programa nagdawat ni reaksyon, nagdawat ni og contribution. Ang imo gidire wala gyud sa topic nga atong gidiscuss. Wala naghimo kag lain imong dalan. Mura ba kag ningditor? Muna Brother Mark, Wa man siya komentary sa atong sa pangutana wala. karon lahi Nag-dispute no. founder sa Oh. na may diferensya sa utok ang mga membro maupod. Maupod. Ang tinuod Brother Mark, kutob ka ra gyud diha. Kutob ka ra diha. Og unya paluapan kay dili namo ni patulan ang imong gikuang karon gawas nang ipaluap nimo. So naka-eskwela ka, gamitang imong naeskwilahan kay wa kagyoy tarong nga pamatasan. Mura kag hubog, mura kag sabog. Aw na nga pagrespeto aron ka respetuhon dinhis kahanginan og sa tanang mga naminaw. Salamat Brother Mark Busalo. Kining puntuhan nimo ikaw na lang unya ni sa paluap. Paluap pa ni ini kay aron nga unya ayaw pagpuno nga ang imong ipuno nagpasabot gihapon sa imong paghinubog-hubog ug pagkaway batasan. Klaro ba? Salamat Brother Mark. Okay, niya sad si Romel Tomakay. Good evening, Brad John ug Brad Libby watching from Olango Island. Niya ay reply ni ay ingo dining ni reply si Sister Linda Neri Ostaura. Kung naaman kay nahibaw-an nga founder nga may sakit sa utok, ang imong pangutana ikaw ray makatubag ni ana, og ang membro nga liwat pod ikaw ra pod nasayod ana, kung si kinsa na ang doktrina sa SDA naa mabasa sa Bible. Gikan ni Sister Elinda Estaura. Salamat. Salamat dag. Ako na gitubag na Brother Mark. Gitubag na ni Sister Elinda. Sister Jenny Rama Fermin, mayong gabi ninyo mga brad. Kana niya po si Limuel Sansis, kana siya klaro walay tok-tok, walay tok-tok na walay otok sir ni o bulinaw. May pa ang bulinaw, may otok pa, kana siya walay otok pod. Okay. Tanawan Brad Mark, sa imong pagkawalay respeto, wa ka na gyud girespeto diris kahanginan. Wagay na imong gusto, kalipay nimo, aw narana nimo. Okay, mo hisgot ta gamay mga higala sa gisgotan karon no. Naghisgot man ka og Jobas Metises. Naghisgot po ka og kanang mahitungod sa Church of God. Ilang pagtulunan mahitungod sa mga matarong dili atos langit anherasyota. Kana nga pagtulunan ila-ila ra na mga higala. Kay kung imong basahon ang balaan na kasulatan, ang mga matarong matugig langit. Kay mismo si Kristo pagdayon niya kayab sa langit, nagpahayag siya sa dinhi pa sa yuta sumala sa Juan 14 versikulo 2 ug 3. Paminaw yan analyze na to. Kung di bagyod mo adtog langit ang mga matarong. Dito sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak. Moadto ako didto aron sa pag-andam og lugar alang kaninyo. Asa miadto si Jesus? Didto sa balay siyang amahan. Asang balay sa manigala? Sa langit sa yuta. Sa langit kay magampo man tayo mayintang amahan namo nga sa langit. Miadto si Jesus sa balay siyang amahan to sa langit. Unsay tuyo dito? Yun siya mag-andam og lugar alang kaninyo. Nagayon sunahan 3. Kung tuan na ako dito og makaandam na og lugar alang kaninyo, mubalik ako aron kuhaon ko kamo. Tama no? Mubalik siya kuhaon pa niya aron nga kung asa ako atoa usab kamo. Kini lang nga verse gani. Kung imo ning hinuktukan og pamalandungon ang mga matarong higala adto gyud sa langit. Nga naman si Kristo mismo nagsaad nga
makaandam na gani siya og lugar dito sa balay siyang amahan, ingon siya mobalik ko o niya kuhaon ko kamo, kuhaon man ta niya asa man ta dalha, simpre dito sa balay sa iyang amahan, diin tuad dito ang dapit nga giandam ni Ginosos alang nimo og alang nako. Gani atong mabasa sad sa nakasulat sa Pinadayag 11:12. Sa pagbalik ni Ginosos, ang mabasa rin niya, kung basa na, Pinadayag 11:12. Ang mga matarong higala, agdahon paingon sa langit. At ang basa 11:12 na yun din saka kamungari, og ang ilang makaaway, magtanaw kanila, samtang sila sinapwang sa panganod, paingon sa langit. So ang mga matarong makadungog og agda sa Dios gikan sa langit. Saka kamari agdahon ang mamatarong pagsaka sa langit. O niya atong mabasa, o niya gisapwang sila sa mga panganod, paingon sa langit. O niya asa man na paingon sa yuta day, paingon sa langit oy. Tungod kay tuwa dito ang dapit nga giandam sa Ginoo alang nato. Munay na asa Bible nga nagisgot ka og purgatory. Ang purgatory higala wa na itudlo sa Biblia ang doktrina. Inimbento lang na ning tungha na ni adtong tuig 593 AD. Si Pope Gregory mao nag-imbento ana nga tunga-tunga daw na sa langit og sa impyerno purgatorio, pero wa na sa Biblia. Unbiblical doctrina, pagtulon-an na gitawag nag tradisyon, pagtulon-an nga minugna sa tao ug gikondenar na ni Ginoo sa Marcos 7 versikulo 7 ngadto 9. Kawang lamang ingon si Ginoo, ang ilang pagsimba kanako kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Okay, wa naman tay mga higala, sa dili pa hingpit tapuso ng aton tulumanon ni ang atong timsong. Higala mag-ampo kita, makagagahon